sa nagsingabot nga adlaw sa Pasko, suruyunon usab kining gibag-o nga Freedom Park. Ug adunay live report si Nico Sereno. Nick? Yes, may sukad nga nabuksan kining bag-ong Freedom Park hinapos nga bahin sa Oktubre karong tuiga ubay-ubay na gyud ang gustong musuroy ning maong lugar labi na sab nga nagsingabot ang Pasko. Dini mismo sa atong nahimutangan ba atong nabantayan labi na kuno mulandong na ubay-ubay gyud ang ganahan musuroy ug mopahuway dinhi ning maong lugar. Kung inyo mabantayan karong panahona ang struktura nga obelisk nga moy highlight unta dinhi sa Freedom Park may gitas-on umabot sa 15 meters dunay ginagmay nga repair nga gihimo sa kadagkuan niini atong nasayran gikan sa mga nagbantay dire nga kabahin na kuno ni sa lights may ang mas gi-enhance pa aron mas munindot pa kining maong istruktura o kining mga suga palibot niini nga mausay nakapaingganyo sa mga tawo nga bibisita dinhi mismo sa Freedom Park aron musuroy ug mapahuway. Nabantayan nato nga medyo ubay-ubay ang magtambay ni mga lugar kadung mga gikan nangumpra sa Carbon o padung mangumpra kini mga estudyante sa Universidad sa Atbang ug mga tao lang mismo nga gustong mopahuway kay doon na may open space dinhi sa Carbon, doon na may parking nga kasuruyan patuksab alang sa mga buot musuroy mo pahuway karong panahon sa Pasko kauban ay ilang pamilya og mga higala samtang may ning mga orasa dinhi mismo sa Carbon ato lang ilakbit kay nahimutang kita karon sa Dan Calderon kini rang kalsada palibot sa tapad mismo sa Freedom Park. Doon na mga operasyon nga gihimo ang mga sakop sa Cebu City Transportation Office taga Engineering Division mga taga-sayuran gikan kang Sir Roldan ang ilang team leader na mental ni sila ning mga oras sa sir atong makauban ang ilang team leader sa Engineering Department sir di ba? Unsa may gibuhat ninyo sa taga CCTO sa may instructions ninyo ang gihimo karon? Ang instruction sa mo ang head sa CCTO nga si Ma'am Raquel Alsing ang atong kalsada sa Calderon o sa MC Brunis papintalan ang mga pedestrian lane kay nangawagtang na og ang kini intersection nga yellow kay namatay kanang tuwi na ta nga kalsada. So gipapintalan jud nato nga inabaga sa tong head sa engineering nga si Sir Tata Morales mao gyud ang usog nga ipatiwas yun yung pintal ang maong area. Mo na diya takartoron sa Calderon para mahuman yun yung pintal nato atong ginahinayag pintal. Ginahinayag pintal sir. Para makuani. Unsa man nga ani nga machine inyong gamit sir kay wa man mo gamano-mano ani pamintal mismo sa kalsada. Kini ato ang machine bag-o gininong gagi palit na kini atong pintal Calmax. Puti ni siya nya lutuon kaduhan siya lutuon sa atong dako kay nga machine human balhinon sa kitol mo na nga permanente gyud siya nga init nga di gyud siya mawa ang iyang kainiton kay mabugnaw man siya. Mas paspas na ingon ani nga pamaagi sir. Paspas ni siya kay once nga mahog na ang pintal mauga rin siya. Lahi man tong manumano kay damta man tong tag pila maabtag sa oras unang mauga niya maligsan sumukampat siya. Kini siya once nga mahog na iyang pintal mauga gyud siya. Kining gitrabaho ninyo ron sir labi na nagkaduol ang Pasko expected nga ubay-ubay ang mudagsa dinhi sa Carbon mangumpa. Mao gyud nga gipabutangan jud ba kay daghan man labang. Mo na nga nagyud pedestrian nga gibabutang sa atuang head sa atong sisito nga si Ma'am Raquel RC. Pag-establishar sa pedestrian sa pedestrian lane. Doon na may target sir nga mahuman ni siya. Hapit ang human kay human dinhi wadto mi Sir Bunis. Puro pedestrian lane atong pangpintalan. Alright. Daghan kayong salamat team leader sa CCTO Engineering Division Sir Roldan. Daghan salamat sir. Thank you sir, thank you. Og nabantayan to may medyo ubay-ubay gyud mga orasa ang mangumpra dinhi sa Carbon Market mao kanang latest may gikan dinhi sa atong nahimutangan. Daghang salamat Nico Sereno.